Mayong buntag Sugbo and the rest of Central Visayas and welcome sa lain na sang episode ning atong weekly face-to-face kapihan sa PIA. Diri gihapon ta nanukad sa atong buhatan sa Philippine Information Agency Regional Office 7. Ug mayong buntag pod sa atong mga followers and viewers nga kanunay gasunod og nagtan-aw ning atong programa and also sa atong mga media partners nga kanunay pod gasunod kanato sa atong mga media partners nga present diri sa atong office. Maayong adlaw pod. O ato lang ipaibaw nga kining atong programa makita live sa atong Facebook page sa Philippine Information Agency Region 7. So uban ni kami sa 30 minutos namo nga diskusyon ning atong programang kapihan sa PIA. Karong buwan na sa Marso nagsaulog kita sa Fire Prevention Month. So every month of March the country celebrates the Fire Prevention Month. That is why nakitay makauban karon gikan sa Bureau of Fire Protection aron hisgutan kinilang mga activities, mga gipang-andam nga mga programa o kaning ilang mga preparation kabahin ni ini nga obserbasyon. So sa walay pagdugay-dugay ato nang i-introduce ang atong guest karong adlaw, ang Chief sa Regional Operations Division sa Bureau of Fire Protection, si Superintendent Raul Postalanio. Sir Raul, good morning sir o welcome sa atong kapihan sa PIA sir. Sir Rob, good morning Sir Rob, no? Sa atong mga viewers, mga listeners sa inyong programa sa PIA, no? Thank you for having me here, no? Para sa atong month-long observance sa Fire Prevention Month, Sir Rob. Sir, sugdan lang ako sir, as we gahapon sir, March 1, mao gyud kick off nato sa ato ang month-long celebration at tagabuwan sa Marso magita magsaulog aning Fire Prevention Month. Sir, I know nga every year taga-tuig na lain magyuta og kaning theme gyud ani nga gisunod sa inyo sa Bureau of Fire Protection. For this year 2023 sir, unsa may theme na toron sir and also ma-share po tato lang daan unsa ang mga gipang I know daghan mo mga activities po ng mga gipang prepare sa inyo sa PFP in line with this observance. Pwede ba nato ma-share sir unsa ning mga klaseng mga activities sir? Yes sir, actually ang Fire Prevention Month, kuha ni siya, gimugna ni siya through a presidential proclamation, no? Number 115-A, no? Pirmahan sa atong Presidente Ferdinand Marcos, no? During his time, no? Declaring every March of every year as Fire Prevention Month. So, may ganong uban nga ang March mo yun, basin kay tungod kay ting init. So, dili na mao ang rason, no? Ang rason na tungod na ang presidential proclamation, no? So as early as yesterday, which is March 1, nag-kick off ceremony ta no, dito sa atong regional office, participated by, of course, led by our officer in charge, no, si Senior Superintendent Rogelio de la Viga Bungabong Jr., no, ang atong officer in charge sa Bureau of Protection 7, with our guest of honor and speaker, no less than our deputy Chief for Administration sa National Headquarters nga si Chief Superintendent Jesus P. Fernandez, no? Nga mao gihing grace sa atong ceremonial kick-off gahapon, no? Then doon na may fun walk, no? At 5 a.m. dito sa 20 Circle going to the regional office, no? Participated by the BEP o members sa atong Regional Disaster Risk Reduction Management Council, no? So dito sila other volunteers na present during that time. Then after that it was followed by Zumba, no? Doon na tayo Zumba, kapasingot na dito, no? And a short program, no? Thereafter, so after sa program, during sa program doon na tayo simulation exercise, no? Ga-simulate na dito, doon ay fire response at the same time na asay rappelling, no? Gikuha na to nga na victim, no? So dito, ipakita sa atong mga members sa atong emergency medical services o sa atong special rescue forces ay ang Bureau of Protection mag dili lang ta composed of firefighters. So karon nga kuan na natay gitawag og special rescue force which is composed of rescuers na technical na siya na mga BEP personnel o at the same time na asa tay EMS mo address og mga medical concern ng mga response. So atong ipakita dito ang ilang katakos, no, sa pagresponde, no, through a simulation exercise. So it was also a
since paano to siya, kick-off man, simultaneous tong activity sir, no? Down to the provincial level, down to the city level, o down sa mga municipal level nga mga fire stations. So sila po, doon na po sila yung mga rekorida or kining motorcade, no? Nga gipahigayon. Kanya-kanya po sila nga kick-off. So aside from that, succeeding days, no, like karong Pizza 13 paingon sa 17, 13 to 17 will be considered as the Community Relations Week, no. Unsa ning Community Relations Week, collaboration ni siya sa atong mga stakeholders labi na sa LGU, kaya ang mga LGU na amatay mga fire stations diha, so magtulak ang atong PEP fire station diha conducting activities such as fire drills, mga symposiums, inana, and other activities nga relative to fire prevention. Then, March 1 to 31, doon na sa tay scheduled nga gitawag og rekorida, no? Ang atong mga fire trucks, makita na to from time to time, muadto sa mga kabarangayan, maghatag og mga fire prevention tips, mag-distribute og leaflets, o magkandak og mga fire drills, o kaning gitawag og uplan ligtas na pamayanan, no? So isa na sa mga flagship nga gipang ano to activity nga reach out kita ngadto sa grassroots dito sa barangay level ug kaning pag-organize og community fire auxiliary group o kanang CFAG, no? Ay para sa atong mga kabarangayan ma-equip sila before maabot ang atong mga firefighters nga mo responde sa sunog, at least sila sa ilang areas hibalo sila, no, unsaon pag-deal ang sunog just in case nga mahitabo sa ilang tagsa-tagsa ka mga communities. So ubay-ubay sir, no? Ubay-ubay ni mga gipang-andam ninyo nga mga activities hangtod mahuman ni nga Marso nga of course na mention nimo nga namoy giandam nga kaning Community Relations Week nga kaning pag extend gud at tugod mo sa community aron paghatag og katong mga tips usa to sa mga pinaka-importante o mga tips unsaon pag unsay buhaton aron malikayan ang mga sunog sir, especially nga kanin sir every March nagsaulog ta sa Fire Prevention Month usahay sir kanay ibang buwan na diri gid mo mutagan ang cases sa ato ang sunog gani nga maumauta atong gi celebrate or gi observe nga Fire Prevention Month mautay number 1 gani nga tumong nato sir. Mag-ask na po sir, when it comes to the kaning mga fire incidents nato diri sa region sir, as of sa pagkakaroon 2 months in karon tuiga 2023, unsa ang data sir, mag-ask namin sir unsay kumusta ang fire incidents nato sir, and also if we can compare it to the same period last year, unsa man ang kuan ni dako patag nakita nga increase or unsa ang when it comes sa figure or data nato sa fire incidents. Actually, sir, ang atong i-compare since nga during the past 2 years nag-pandemic man ta. So katong 2 years confined gud sa tagsa-tagsa nga mga panimalay ang atong mga katawhan, no? So nakita na to dito napita nga naubos yun tay ang sunog, no? Pero karon medyo gibalik naman yun, murag gibuhian na taba, no? Murag gibalik ni kita sa normal nga sitwasyon na narbaho ng atong mga katawhan sa mga respective nila nga mga trabaho. So siyempre bayaan na to ang atong mga panimalay, although sa part sa Bureau of Fire Protection tungod sa atong uplan ligtas na pamayanan na ata kanunay inform sila kanunay kung unsay pagbuhaton just in case dunay sunog. But then maulagi ibalik na sa normal. So usahay tungod sa kabisi makaligtaan ng ilang mga appliances nga i-unplug or gagamit silang mga octopus connection inana. So usahay sir dili gid makalikayang na sunog. So comparatively, no, sa for the past 2 years like 2020, 21 and 22 ni saka jud gamay, no. Karon nga data na to sa 2022 nga whole year 974 nga fire incident ang narespondihan na to. Kuha na siya region-wide na siya sir. Dayon last 2021 906, no. Dayon last 2020 is 800 something, no. So na-increase siya gamay, no, na-increase siya. So maasabtan ko na to kay ibalik naman sa normal, no.
Then as to damage to property, ang amount of damage medyo dako gyud kayo, no? Di times 2 sir, no? Kay sa 2021 ato nga data nga nakatala man ta og amount of damage nga 332 million, no? Point something. Then karon na sa 2022 nga data na to is 771 million. So mga pangutana ta kung ngano, no? So hinumdum mo atong sunog sa Sheldon International Marketing, no? Nga industrial to siya nga international industrial nga company. Ang sunog amount of damage ato last year is 175 million. So katumoy nakakontribute isa sa amount of damage nga increase yon o ato sang sunog sa katong katong sinihan bitaw na sa Legazpi, no? Katong nice cinema diya, nasunog sa to, ang amount of damage sa to is 59 million. O katong lastly is katong late last year sa katong Danau public market, itala ta to 52 million nga damyos. So that's why matingata nga times 2 man. So tungod atong mga sunog nga dagko kayo, so niabot gyud atong amount of damage of 771 million. So ni double siya tungod atong kuan. So mao tay kuan na Sir Rab sa atong kuan, no, sa atong statistics sa sunog. So anyway, fire prevention month is kuan man, no, tinuig ni siyang obserbasyon na to. So dili na ta mo limit, no, sa buwan sa Marso sa pag-obserba. That's why sa atong tema karon na tuig is sa pag-iwas sa sunog hindi ka nag-iisa. So meaning kuan siya, collaborative effort, cooperative effort, no? Not only with the Bureau of Fire Protection as the lead agency, but also tanan, no? Tanan nga ahensya sa gobyerno, tanan nga constituents, tanan nga mga stakeholders nga mo cooperate, no? Sa mag-ipasay sa safety, no? In the respective areas. Kay magunsa ang Bureau of Fire Protection kung dili cooperative ang atong mga communities, no? So, inanag, i-emphasize na mo, Sir Rab, nga ang atong fire protection, ang atong fire prevention, year-round, 24/7 kina siya, para yun nga, at the least, no, naamagaling mga panghitabo, kuha na gina siya, attributable to negligence, so mga kuha na gina tayo ba. Muli na nga, di ginatupod ka pangantihan, uning sunog, ay bisan sa, kung saan na to ka prepared, kung saan na to ka informed, but then, naagi mga instances nga beyond the control, no? Beyond our control. Sakto gid sir, no, nga kaning sama sa giingon sa uban sir nga kaning di bali na makawatan daw 10 times, wag lang masunugan kay ang sunog yun once mabiktima ka sa sunog, destructive ako lag damage kato sama sa giingon sir, minilyon ang damage nga na-incur ani sa kaning mga properties nga nasunog sir. So ang importante karon sir sa publiko nga ila ganing matiman-an nga kanang cautious, magbinantayon og dapat kabalo ka sa unsay mga angay buhaton in terms of kaning fire prevention, fire protection og ang pinaka-importante sir nga hunahunao na to nga ang dili lang buwan sa Marso ang kaning mahog nga ang atong panghunahuna or atong pagpangandam diha na to i-heighten gani. Dapat taga-adlaw gyud kay ang sunog wala man say pipili nga buwan or walay gipili nga adlaw. So importante kabalo ta sa kaning mga fire prevention tips, mga unsay mga pinaka-importante sir nga kaning dili maratol sir Raul sa sakto kay namgi uban nga say gayon nga mo mahitabo na nga mga insidente kay wala ka pa ba unsay buhaton. Siguro sir, mangutan na lang ni sir siguro if pwede ma-share na to sir. Unsa may mga kinahanglan like mao gyud balik-balik magud nga i-share sa BFP. Unsa may mga most common nga mga fire prevention tips sir nga pwede mahimo at natay mga viewers diha nga ilang mahibaw-an ganin sir nga especially karon nagsaulog ka sa fire prevention month, common naman ni siya but ato lang mabalik unsa may mga kinahanglan timan-an or kinahanglan buhaton nato sir aron mas dako ang chances nga dili gyud ta mabiktima sa sunog sir Raul. Yes sir Rab, actually ang data na to would show nga kasagaran nga sunog yun nag-caused by electricity, no? Improper use, no, of electricity, using substandard wirings,
overloading inana no dayon kuan kaning mga open flames no. So siguro sa atong mga katawhan, let us be participative with the Bureau of Protections nga mga program no. Labi na sa kabarangayan, labi na sa mga establishmento. Let us participate no, get involved no sa atong tinugyanan sa kabumbiruhan kay uli gina sa gisulti nimo Sir Rab no mas maayo pay other calamities simbako kaysa sunog kay ang sunog wala na kay mapunit no. Pila ka years ka nga gapundar sa imong property, imong balay, inutang pa na nimo ang paggasto nimo na pero in a split of minutes mawagtang tanan no. So in other words, get involved, participate, then be informed no. Labi na sa mga safety tips, emphasize gina to na ng labi na sa proper use of electricity no. Ang atong mga kurente, atong mga linya sa electricity sa balay o sa opisina, kung unsa magaling na nga standard nga ipagamit sa mga electrician, nga ipapalit nga mga wires, mo na ipalito na to, no? Dili ta mo resort bahala o makagasto ta gamay. Kay kanang wire importante na siya kay diha gyud magkuan nimo nga kaning wire manggoda si Rab naagadagan na kanunay ng kuryente diha no. Maggamit ng substandard nga wire kadugayan friction mo na siya. Kadugayan, hilison gina sa kurente. Malanay gina siya. No? Di kalanay, diha na, sunog na to. So that's why sa standard wire, kanang duplex wire, no, ginay atong gamiton sa panimalay, no, nga ikuan din kanisan paggamit, kaning pagkuan og octopus connection. Saksak ka sa kuan, sa outlet, taghan po kayo sa extension wire, taghan kayo saksak, no? So likaya na to na kay di mao po na common source sa atong kuan, common cause sa atong mga sunog, no? Then mas possible ang load sa balay, ang load sa electricity, labi na kung mupalit kag appliances, ay kana bagong load sa electricity sa balay, sa pagpa-install nimo, pag-installar nimo, ibagay na siya o ihaom na siya sa number of appliances nga kaya nga suportahan sa mong elektrisidad. So, once nga magpalit na po gaglaing kanang appliances, meaning, kinanglan na po kuan additional load sa electricity. So, imo na po itong ikuan itong imong circuit breaker. I-adjust nimo to in the same way nga makaya niya ang load sa mga appliances nga imong gipamalit. Na iuban kay, dili naman magkuan na dili naman magkunahuna. O mo na nga, inigkuan na paslak sa mga kuan, dungano ng paslak ng aircon. Nya dili pa gyud mga inverter, tendency na mag-overload ka, mao na nahinungdan po sa sunog. So ipasayas to na kay mao ginay kasagarang po sa electricity dayon kaning proper handling sa kuan kaning atong mga LPG no. Kaning LPG gyud dili po na siya advisable nga iputang sud sa balay. Kay muhungaw man na siya no. Labi na og luto ta, dali ta, kunya makaligtaan na to o close ang regulator. So, modipyos tong kuan kanang sulod sa LPG. Nagdipyos na, nag-isod mo sa inyong kusina nga close kayo. Inig switch on mo sa imong kuan, suga. Dakpon siya, sunog siya. That's why sa among recommendation, inig-inspeksyon na mo, adto ginay pabutang sa gawas ng tangke sa LPG. Okay, para safety siya. Safety siya sunog, pero dili safety sa kawatan. No? Diskarte na nato nga. Mutangan mo dito, grillan ni mo. Para at least safety siya nga di makawat. May nana. Dayon, kani pong LPG, dayon sa bitaw nga kanang linya sa hose ana mo, muliki na siya. No? Nya, di na ito kalikayan o masunog na siya ng dapita dito sa kuan, sa hose, dili po ta angay magpamig na, no? Ato ra gyud i-close ang regulator, no? I-close ang regulator para muundang ang sunog. So, mo na then of course practice good housekeeping, no? Importante gina na makalat-kalat, no? Adto ipamutang sa kuan, kanang cellphone charger mo nakakuan kanunay sa outlet, di na advisable, no? Kay mga ginagmay ra na nga mga kuan nimo nga nakaligtaan nimo nga i-unplug pero mao na yung mga tendency nga diha magsugod ng sunog, Sir Rab.
usa po sa kaning mahog nga labing dakong tabang sir kaning pagbutang o kaning fire extinguisher gani sir. Fire extinguisher. Kamo man sa ang BFP man mo check sir sa kaning mga establishments na to, mga business establishments if napa sila sakto nga kaning fire prevention unsa ni nga mga kuan nila policy inana or i-check ninyo i-evaluate man ninyo sakto ba ang fire exit ano ba yung mga fire exit or naa ba sila yung mga kaning fire extinguishers sa matag opisina nila. Kumusta karon sir inyong mga pag-check sa mga kuan sir compliant ra ba ang mga kuan sir or naa ba yung mga gihapon mga like I guess mao magid ni ang usa sa I think naa man ni sa murag policy sir or sa law man ni nga kinahanglan gyud mandated gyud nga magbutang na gyud na kay sa higayon lagi nga mahitabo na at least na ako sir usa ko sa naka-witness nga ang fire extinguisher mao gud siya nakatabang gyud nga nakapahong gud sa sunog ba sa kayo kay kung wa pa lang to so simbak ko dako gyud ang kayo sir karon sir musta ang BFP sir sa pag-check sa atong mga business establishments. Okay, Sir Rab, kaning kuan gud, not only fire operation, dili lang kami trabaho na mo pagpatay og sunog, kundi mas dako mig trabaho kaning pag-inspeksyon, no? Sa inspection nga aspect, fire prevention nga aspect, no? Kuan na sir, routine na mo nga trabaho, no? Regular nga trabaho. Kani po mga establishment, tinuig po na namo nga makandag mig inspeksyon, no? Routinary nga activities pag-inspect sa mga building. To see to it nga nakakomply na sila sa Republic Act 9514 o ang Fire Code of the Philippines. Binasa mga kuan nila, electrical systems, sa mga fire suppression system nila, labi na mga building nga maabot na mga 2 to 3 stories and above. Kinanglan na sila mga automatic sprinkler system, fire detection and alarm system, kanang IFDAS nga o simbak po na ay alarm aning portion sa building, ang tibok building ma-kuan siya, ma-notify sa fire detection alarm system, inana. Then, muna, after sa inspection, muhatag man mi o kanang gitawag o after inspection report, i-copy furnish na mo ang mga administrator or ang owner sa building sir para for them to know if there are compliance nga dapat nila i-comply, ma-comply nila. Then later on, tagaan mo sila grace period based po sa atong Fire Code of the Philippines. So, pila ka days, 60 days, or pila ka days sa compliance. And after that, balik ko na muna ang inspection. So, yung na ang paagi. Para lang yun nga, ang fire prevention aspect sa sa safety net sa building or sa mga residential areas, mapuan gina siya, ma-ensure na to. Kay, siyempre, kung maghuwat lang ta nga, respondi ang bumbero niya dito sa ilang kuan. Kung naman na ito, mga fire risk naman itong ilang areas, no? Then, amo sang ikuan na si Rab, nga kaning fire extinguisher, importante gani, no? Ay first line of defense na siya. So, kada fire extinguisher, no? Para gid nga pulungtad na siya, para ma-maintain na to ang kay pamangusod na niya kanang chemical nga powder. Kung dili mo na maintain nun, over time, mo pan gina siya, mo gahe. So, parang mo lungtad na siya, say 5 years, ato gina siyang turn it upside down. Murag logo ni mo ba? Para gid nga ang chemical niya maka-maintain niya ang pressure. Kay just in case of naisunog simbak ko, at least sa first line of defense na fire extinguisher, mo gina makasalbar. Kay first mga few seconds when the fire erupts, mao gina mga crucial nga time ana nga dapat mapatay ang sunog. Kay kung mulungtad, mulapas na nangakuan, kaya ang imong fire extinguisher, wa mo function, wa mo gana, tawag na ka sa bumbero, tawag ni mo, it takes 2-3 minutes, gana. So, dako na kayong development sa kalayo, So, atong emphasize nga, kuan gyud, utilize all fire safety net sa imong area, para nga malikayan gyud ang atong posible nga sunog sila. Sir, sa inyo sir sa BFP sir, kumusta na karon sa inyong mga fire stations gani sir kaning ang inyong when it comes to kaning response preparedness sa inyo like nag-add ba mo og nabatay mga additional nga mga equipments or mga fire trucks and also ang inyong kaning manpower sir sa enough ra ba siya to respond sa mga kabaguhan sir karon nato sir sa BFP sir? Actually sir, admittedly, no, when it comes to personnel,
sige pa gyud ang atong recruitment, no? Kay atong paningkamutan nga one firefighter ta to kuan ta to 1,000 kanang Population, sir. population, pero layo pa gina sa tinuod, no? So mo lagi na nga ongoing atong recruitment para nga ma-satisfy na to nga kuan nga kay gaan naman gid ang population kadaghan, no? So sa entire Central Visayas do napatay 2,426 nga mga personnel. So layo pa gid sa kuan requirement na si Rob din. Do natay tungod sa do na naman tay BP modernization program which started last year, no? So do na natay mga bag-ong procurement sa mga part ngani ang Central Visayas swerte ta nga daghan kay mga bag-o state of the art nga mga brand new nga mga partners nga na-deploy dire gikan sa national headquarters, no? So nata paingon na ang direksyon no, nga pag-modernize, no? Kay ang modernization sa Bureau of Protection target nato is before mag 2034, no? May mao man na atong vision, no? Before 2034 kinanglan kumpleto na, no, ang atong mga equipment, ang atong mga part trucks, then nasa Taekwondo karon nga Marine Rescue Force, no, nga mo address po ta hopefully pohon, no, o mga sunog nga mag-involve ang mga barko, no, kay doon na po tayo procurement sa BFP modernization program na to. Appeal ang mga vessel nga firefighting capable siya pareha nang sa Coast Guard, no. So diha atong direction, no. So hopefully in time ma-achieve na to na, no, hinahinay. Pero karon sa pagkaron kuan gyud dili na pod pareha sa unang ingana ka kuan ka layo ang atong kuan sa when it comes to response karon kuan na gyud pod nang efficient na gyud pod ang atong pagresponde o effective na pod. Kay gi-observe lang gyud nato ng 1 to 3 minutes, no? Pinaka maximum na ng 5 minutes nga maabot sa fire scene. So naana po tay kuan, naana po tay alarm system nga kuan nga gi-adapt pod kay naana man tay 911, no? Kay bawo na kuan na wala na charge nga mo tawag ka diha. So automatically kung may alarma, automatic po ang atong mga kuan sa areas, then i-capacitate po na to ang atong mga volunteer fire brigade sa mga kabrangayan through aning gitawag og CFAG, no, Community Fire Auxiliary Group, no, nga sila maoy mo tabang labi na before maabot ang Bureau of Fire o sa pag-abot sa taga Bureau of Fire during sa fire response, sir. Hopefully, Sir Raul, no, nga, sa mga kingon, ang nag-target mo sa BFP nga ang ratio per 1,000 katao is dapat na isa ka firefighter mo rin yung target. So, hopefully sa atong mga nananaw karon nga daghan tag madani gani nga musod gani sa BFP kay at least namay uban sir nga ang kuan gani sir pananaw sa kaning firefighter ba nga na say mga inana nga kind of stigma, but subong sa tinud-anay lang dako gyud role, importante kay role ang gikuptan ng mga firefighter kay mahug sir nga murag sa pag every respond nila sa fire incident murag ilang kinabuhi ang ilang gi at stake gani diha. So dako gyud gikuptan nga kaning role sa kaning pagresponde sa mga fire incidents nato mga firefighter. So hopefully kung natay mga nananaw diha nga nangandoy gani sir nga mahimong fire, pwede ra gud sila mo approach niya sir sa kaniyang Bureau of Fire Protection. Na-mention nimo ganiha sir Raul nga kaning ang inyong pag-response kani naka-share ka nga namoy giset nga murag like katong 1 to 3 minutes sir or 5 minutes. Then nasa yung mga instances sir like na kaning madugay og respond, but of course naman ay mga kanilang ilagyo or kasagaran kaning ang mga karsada gani sir. Kasi kani ang naguna nga kuan gid sir mahug nga challenge nga ma-consider ninyo sir, or unsa kay uban pa nga mga challenges kani sir nga of course ang inyo man gyud target nga the earliest possible gyud maka-respond gyud mo kay para paong gyud ayon ang kayo sir. Unsay mga uban pa nga mga challenges sir nga ipang encounter sa tong mga firefighters sir? Actually sir, ang challenge gyud sa kaning response no sa firefighting is
kaning delayed reporting, no? Once nga ma-delay og report ang kuan naa, mao gini problema, no? Kay higabot sa parsing, dako na gyud ang kuan sa kalayo, no? Mao ta mga maka-notice mo nga anong daghan makay affected ato ha? Doon ra man to sa kuan kay, for example, diri sa Cebu City, namatay mga substations nga gipamutang strategically labi na sa mga areas nga mga daghan gyud kayo mga kuan diha, mga risgo kayo nga kuan kay daghan kayo mga light materials ang ipang construct, no? So ipamutang na tong mga substation in such a way nga kanang 3 minutes time nga response ma-kuan gina siya, ma-achieve gina siya. That's why they were placed strategically. So, kay muli na diha ra gyud na sa kuan, no? Ang challenge mo na isa sa reporting. Kay may ngon may kuan na may gipamutang ng mga kuan, strategic wala sila. So there's no reason why dili makaresponde ang taga Bureau of Fire within the kuan, the kanabitong time nga kanang reasonable time nga pag-response inana. So time element is an essence gyud sa sunog. Ay kung ma-reported na mga 3 minutes, 5 minutes after nga ni sugod ang kalayo, expected yun nga daghan ang madamay. Pero ma-prompt lang ang reporting ana, I assure nga ang atong mga substation nga dool sa fire scene kung asa na napita, makaresponde gid sila sa kuan sa allotted nga time element nga among gikuan gyud gisubay nga na sila. Ang role po sa katawhan, sir, nga importante po kaya sama sa mga giingon nga of course ang bumbero, ang BFP magagad naman po, sir, nga kung kuno saan nila i-report, makadawat mo report mo respond mo dayon. So importante nga kung mo mahitabo na nga insidente, i-report din immediately mo, tawag dayon sa BFP. Of course po, sir, kaning ang actions po, sir, or kaning participation po, sir, like kung naa na dito ang bumbero, like na may uban gyud na iwag uban instances nga kanang mag-ali pa sa daan, of course ang ilang ginabuhat factor po na siya sa kaning para mas sayon gani nga maka-adto gyud ang kaning fire truck or ang bumbero sa lugar gyud nga nasunog para wala kay mga hassle po, sir. So makita na to diri nga kanang dili lang ta mag-agad permi sa bumbero. Of course ang actions po sa kaning mga tao mo factor po ni siya. Siguro by this time, Sir Raul, nakashare naman ka about our topic, the fire prevention month and other information. By this time, we would like to answer kaning open the floor na amantay kaning media partner na to from Sunstar, and naabot siya iyang kaugalingon question po kanimo. So we would like to give the opportunity kay Sir from Sunstar Cebu, sir. Sir, kanang malaki question, sir. Balik lang tatong regarding sa mga establishments sa Cebu. Nabatay data, sir, kung pila ka book ang mga non-compliant compared sa mga compliant? Actually, sir, I don't have the data kay ako regional level ang kuan ba. Ang data na nagina sa kuan station level. But then mo lagi na I assure, no, nga kana sila mga establishment dere na inspected na sila. Hopefully di man ginato, di man kita ka-expect nga compliant gina tanan. But then hopefully mabutang gingon nga litas get involved, litas participate kay ang mga sunog ko magikan mo kuna sa ilaha sa ilang mga respective establishment. So as much possible kung doon ay i-recommend na mo nga compliance nga dapat ipa-comply, ato i-comply, no? Kay that's the best thing nga they can do, no? Para gid nga malikayan ang sunog diha sa ilang area, sa ilang kuan, sa ilang level. Unsa din mga common nga mga violations inyong during inspection, sir, sa mga establishments inyong mabantayan, kining mga kuwang-kuwang nila? Kaning kuan, sir. Kasagaran mo po, sir, kining mga usahay kanang ilang mga system bitaw, labi na mga pila ka building, pila ka floors na usahay ang mga system nila di mugana. Siguro kulang lang maintenance, no? Kay from time to time naman na sila mga third party nga mga kuan na provide nila ana sa kanang system nila. Dapat it's their kuan responsibility nga to pull up the kuan katong third party nga maintain para gid nga during sa inspection sa taga Bureau of Fire ay mo surprise mo inspection, no? Di ako pwede nimo nang i-inform daan kay ibalo na sila kay na surprise na tong inspection, no? Kay conduct nimo surprise inspection, no? Kuan nimo nga
at least ang ilang system gana ba or whatever hasta ng ilang fire detection ng alarm system dapat kwan din siya kanang mo workout din siya kanang operational yun crucial kay na mo na makatabang sa mga occupants no labi na kung pila ka floors ang building labi na kung condominium nga na unya naisunog na sa 10th floor no, saom na nimo wa ka ma-inform ka kas taas nga gasunog na tong ilaw dito no kuan ka diya masupukit ka so dapat ang system sa ka building or unsay safety nets nga naka-install diya dapat from time to time it will be subjected to maintenance yun no ang among recommendation na nagali kuan nila siya kanang semi-annually no ang pag-maintain now kung may occupant god ang atong diha ang gikuan kay mga occupant man god o dili man lang ang compliance sa building ang mga occupant atong giprotektahan so that way sila ang kuan sa at least nga compliant sila sa BFP at least nga naprotektahan po nila ang occupant sa building so mao na pinakakuan na pero as to figure sir wala ko figure sir kay one man sa station level din na siya no ano mga para na bate na i-assure yung kuan na kuan gina na mo amo ginang gitagaan sila o kuan appropriate nga kuan na mo nga kanang recommendations yes sir. Thank you, sir. Thank you so much. Hello sir. Nalay question from live. Nangutana siya, unsa daw type nga fire extinguisher ang angay ideal nga paliton para sa balay and for business establishments? Kanang kuan, pwede rin na kanang usual nga kanang pula bitaw nga fire extinguisher, naman sa green, type ABC. ABC nga kuan. Pwede rin na kanang pula. Kanang red pula, sir, red, no? naman Kanang sa- perming na din na sa office. Kanang usual na to, oh, okay. ABC nga type of fire extinguisher. Pwede na siya. Okay. Then, muli ito as to maintenance, para nga mulungtad gi siya kay chemical mo isulod na aniya, ato lang i-turn it upside down. Uuni mo ba? Kay chemical na siya, powder, na tendency nga mo overtime, mo pa na siya, mo gahit. So, when you need it, na wala na kadili na ni mong gamit. So, I advise weekly, kung kaya, ikuha mo para at least ma-maintain ang yung pressure. No? Basin ng inspeksyon, matingala mo, pag mo pa manigipalit, ganun, masuko mo sa ka-fire, di ba? Wag mo pa nigipalit niya, ganun, pabalito na po, ato mo, kinigahe na, mailan man na kayo nigtuwad na mo, hindi nga na, hindi na mo puan ba, hindi na mapuan. Pamago ng chemical na powder, mailan man ni mo, maugog pa siya ito. Kung di na maugog, mo na makarecommend ni, mo na magbugot-bot dayon kay Mo po palit ba? last year pagalin eh. Tinuig na mo palit. Thank you sir. Yes, ma'am. Daghang salamat sa atong mga media partners. No? So, sa pagsaulog na to sa Fire Prevention Month, karong buwan na hindahot ang tanga ang publiko, ang mga nananaw diha nga magpinantayon ta o mag-participate kita sa mga aktibidad nga gimugna sa Bureau of Fire Protection. So, usa ni siya kabuwan no, month-long celebration sa Fire Prevention Month. But atong timan-an nga dili lang sa buwan sa Marso nga kita magbinantayon. Of course, every day kay ang sunog walay gipili ang adlaw. So dapat ang nag-share si Sir Raul ganiha sa mga fire prevention tips ug katong mga pagputang og mga fire extinguisher. Hinaot nga ato katong sundon o timan-an nga aron kita nga makalikay sa sunog kay ang kaning sunog dako jud kani siya damage jud nga ihatag nga hinaot at nga di ta mabiktima ani. So Sir Raul sir, sa dili pa ta matapos ning atong programa karong adlaw sir, tagaan ti ka og higayon sir nga mohatag sa imong parting message. Na kay mensahe sir, na mo'y mensahe dira sa from the Bureau of Fire Protection karon nga nagsaulog kitag Fire Prevention Month sa atong mga sa publiko, sa general public, sa kaning mga establishmento, sa mga kabalayan. Unsa atong mensahe nila sir? Yes sir, I'll give you the opportunity sir. Lastly, no, in conclusion, no, magpasalamat ko no, sa higayon, no, naghihatag na to sa PIA na ni Sir Rab as our host, through sa atong kapihan sa PIA nga atong mapadangat no, sa atong katawhan sa Central Visayas, no, nga ang month of March, Fire Prevention Month man wala ni kapasabot nga during the month of March na ta mag-obserbar, no? Kundili
year-round, 365 days, 24/7. Kinahanglan kita will get involved, participate, and collaborate no, with the Bureau for Protection. No, labi na itong mga kabarangayan, itong stakeholders, mga establishment, private o public, kuanta, no, mo participate ta kay dili naman gunay kaakuhan sa Bureau for Protection ng pag-maintinar o pag-prevent sa sunog, kundi everybody's concern siya. That's why I encourage everybody to get involved. No? And thank you for the opportunity no, of having us here sa kapihan sa PIA. Okay, so Superintendent Raul G. Bustalenio, ang Chief sa Regional Operations Division sa Bureau of Fire Protection. Sir, once again, sir, daghan po kayong salamat, sir, gikan mo diri sa Philippine Information Agency Region 7 in behalf sa mong regional head nga si Mang Payetrenyan. Daghang salamat sa inyo ha, sa BFP, sa paghatag og higayon sa pag-anhi din sa among office aron mo share og mga impormasyon, mga nagdanon nga impormasyon nga nakatabang gyud sa publiko. So once again, daghang salamat Sir Raul G. Bustaliano sa BFP. And that ends our kapihan sa PIA. Nanginaot mi nga aduna kami naputlo nga maayong balita. Kami sa PIA andam mo alagad kaninyo sa paghatod og maayong impormasyon. Og hantod sa sunod na sang episode ning atong programa, usab kini si Rob Cabardo sa Philippine Information Agency Central Visayas. Daghang salamat sa pagtan-aw og maayong adlaw.